Mga higala, kumusta? Ako mapasalamaton nga aduna gyapoy ming daginot o nunot o sunod niining ato ang mga ginagmayng labyog-labyog mahitungod sa balaod nga niya dinhi sa New Zealand. O niining adlaw akong tagaan og ingno na to kini mo'y akong napilian sa mga pangutana. Mga pangutana mahitungod sa employment law na kumuna ang uban natubag na nako sa laing mga yugto, ang uban mahitungod sa malpractice nga na kuha na nako sa ubang yugto ang uban, pero ako gyapon ang tubagon sa laing panahon. Bisag pag inyo nang balik-balikon daghang paagi aron ko na matubag. Ining higayon na usa kini ka kasong kriminal nga gipalusot ato lang ni siyang hinganlan og letter J nga matod pa niya attorney ako nabalaka nga nabalaka kuno siya nga tulo man sila kabuok gukod sa pulis. Bali gipasakahan o kaso nga lagi gukod na tulo silang gigukod. O siya ning giuna siya og tawag dito sa police station og sa dihang iyang atubang ang mga pulis ang pangutana iyang nasulti dito nga dili siya maoy nakahimo sa salaod. Di ko lang nisulti unsa ni nga salaod kay basin og maklaro unya kini og pinaagi sa mga marites og mga maalamong huhungihong matultulan unya og kinsa ni siyang banggiitang nila lang ato ra po dinhing kahugoy-hugoy na og sa dihang iyang nasumbong dito sa kapulisan nga dili siya maoy nakabuhat sa maong salaod. Iyang gitudlo ang iyang katong ubang mga koakusado. Ang koakusado bot pasabot katong mga laing ginukod, laing sinumbong or lain nga suspitsado. Suspitsado kini sa panahon nga ang kaso naa pa sa investigasyon sa mga pulis. Hinganlan kana og akusado kung kini mapasang-at na didto sa hukmanan. So ang imong pangutana, nganong ako may gisigihan na karon og usisa, ako na susi og maayo, ako na punayan sa pulis og pangutana nga ako naman silang nasultihan attorney nga dili ako'y nakabuhat sa salaod kundili katong uban akong katong akusado, katong uban ko akusado. No? Mo kini ang sustansya sa iyong pangutana. Makalingaw kini kay mura kining matanga og kahibulong. Nganong ako na may gipunayan nila buki-ki ni nung ako na may no na to ukiot og maayo nga ako naman ta silang nasultihan nga dili ako kundili katong usa mao'y nakabuhat sa krimen nya karon ako na hinuon. Mura kini og dili makiangayon sa atong panglantaw no nga ordinaryo nga panabot sa sistema sa investigasyon sa mga kasong kriminal. Natiman nga ang
sinumbong mamahimong depensa, ikaw na mo depensa basta isumbong ka ang imo depensa na. Ikaw mo depensa sa imong kaugalingon sa sumbong nga gipasaka sa kapulisan ug sa prosekusyon. No? Maunay yanong tinugkaran nga binisaya nining imuhang suliran. Karon, sa panahon nga pasakahan kag kaso, usa sa imong katungod nga ipabuhagay na ang mga impormasyon batok kanimo. Mo na gipasabot the right of disclosure. Ang right of disclosure, ang depensa maoy mo auhag sa prosekusyon o sa pulis nga ipresentar na ang mga impormasyon nga naa ninyo aron ako nang mabasa. Kana katungod sa depensa nga obligado usab ang prosekusyon nga mohatag ana kanimo. Kung wa sila mahatag or kundi sila mohatag ana, either manubag sila o dismiss tong imong kaso. Ha? Ngun ana ra kasimple ang mekanismo. Ug duha ni kamatang ang disclosure sigon sa katungod sa depensa. Sa panahon nga filean ka og kaso dunay initial disclosure. Ang prosekusyon kinahanglan mo pahibaw kanimo sa tanan nga naa sa ilang mga kamot. Unsay niana mo, unsay ebidensya na mo ug uban pang impormasyon. Og sa panahon sa arraignment, is paghural na dito sukmanan, tawag og plea of not guilty, dili ako ang sad-an, so plea of not guilty. Makapangayo na ikaw sa full disclosure ngadto sa prosekusyon. Ang prosekusyon mohatag kanimo sa initial disclosure ug di man gani humana mo hural kasukmanan, muhatag sila sa full disclosure. Mao nay mekanismo sila muhatag kanimo. Pangutana lahi. Kini ako laning gihanig aron ka mahibaw sa salida. Ang imong pangutana nganong ako na may gisigihag gukod ron sa mga pulis imbestigar, sigihan naman ko usisa patawag og investigasyon, no? Nga og imong tan-awon sila man untay mohatag nimo sa disclosure. Dili man ikaw sigihag lugit. Mo ni ang ako ang pagsabot sa imong pangutana. Timan nga ang disclosure, pagpabuhagay sa mga impormasyon o sa kana ka obligasyon sa prosekusyon. Apan adunay gamay niining ingno na to sugilanon nga wa masabti sa kadaghanan. Nga ang depensa usab obligado nga mohatag og disclosure. Pwede ka nang lugiton, pwede ka nang sigihag sangkil ba, ug sa kinhason ka pa kuoton kagyo dito pinakailawom, ug mahimong imbestigahon kagyo tinuod. Kung ang imuhang depensa alibay or kundi man gani muhatag kag expert witness report nga moingon ka wa man ko sa saktong paminsar, di ay nianang panahon na mabali ang disclosure gikan sa prosekusyon. Ang prosekusyon mo imuhatag sa disclosure sa normal or sa regular nga kasong kriminal.
either initial or full disclosure. Karon, ang depensa, ang imong pangutana, nganong ako na may gisigihag lugit na gumikan kini kay ang imuhang kahimtang usaman ka alibay. Kung ang depensa imong gamiton alibay, na unsa man guning alibay, kining kung ikaw taralon sa usa ka kaso, kung pasakahan ka og kaso nga kriminal o ang imong depensa nga wa man ko anang lugara, usa ka na ka alibay, or moingon gani ka nga dili man ako'y sa katumang usa, sa panahon nga mo gamit na kag depensa nga alibay, ang disclosure pwede na pangayoon sa depensa. Na ang tubag sa imong pangutana, nganong ako maroy gisigihag lugit, kay kadtong imuhang pag-ingon nga dili ikaw maoy nakasa, kato sa kamatang sa alibay. O kanang alibay, usa ka na ka justification nga mamahimo kanang sangkilon, mamahimo kanang kuoton sa prosecution nga muhatag gid kag detalyado gyud nga impormasyon, mga detalye nga sugilanon ug naunsa tong pagkaunsaa. Gumikan sa alibay, ang disclosure nga unta sa prosecution mapalhin ngadto sa depensa. Mao ni nga akong giingon, sa una gyung hutong sa investigasyon, pangita gid mo abogado dayon kay daghan dihang teknikalidad nga wa ninyo masayre. Kanang mga butanga pwede ra sayon ra kay na. Sayon ra kay na tanawon, pero wa ka kaybaw niya nag-asa ng unsay grounds ini ato og kana. Mo ni nga tawag gyud og abogado sa una gyung hugna, sa panahon sa primero gyud or unang pangutana. Sag mangutana lagdiin man ka atong pitsa 1 sa Enero, kana magbantay ka na kay pwede ibutang kanila dito sa crime scene. Yan ang higayon na. Muna nga akong giingon, sa panahon nga mo raise ka, the moment you raise alibi in your defense, then that will be the time that a disclosure may be requested from the defense. Usa sa mga higayon nga ang depensa pangayuan sa disclosure mao nga mo presentar siya og expert witness report. Sama ro na anang aduna kay kahimtang sa pangisip nga dili mapugnan, no? So kuoton sa kaditong dapita kay makiangayon bagon mayingon ka na kuan man akong utok na yabag man ko kadiyot, ano sa man ka nayabag, kay mo kag nayabag ka sa ato pa di ka angay manubag kay nayabag, kano sa man ka nayabag be, lugiton ka pa dito sa pinakadetalye pareha sa alibay. Kay kanang alibay nindot kay na sayon kay na mamasangil lang kag laing tao, alibay na may kag didtor man ko wa man ko diha, sayon ra kay na. Pero kanarong pagtudlo nimo og laing tao nga siya maoy nakahimo sa krimen, usa ka na kamatang sa alibay nga mahimong mobitad nimo dito sa kaso, kay nganong nasayod ka man nga kadtong tawhana may kalabutan sa krimen nga normal nga panghunahuna o wa gyud kay kalibutan, di ka katudlo kinsa to'y nakahimo, no? So niya nang higayon na doon na nay katungod ang prosecution nga mo lugit or mo buki sa imuhang depensa nga alibay, o ang disclosure pwede na ang depensa mo
hatag sa disclosure. Usa kini ka teknikalidad sa balaod nga may labot sa kriminal. Ako nagpasalamat sa mga ningdaginot og sunod niining ato ang labyog-labyog. Daghang salamat kaninyo. Kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban ug inyong alagad usab alang sa Kabisayan, mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Ako moingon nga kung kamo buot makabaton og kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Uban sa dakong panghinaot nga kamo anaa kanunay sa maayong panglawas sa kapiskay ug sa kabaskog. Daghang salamat.